Rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Ang mga hudyata, matalinaw, gitik sa inyong kanamhan. Sawata sa pagpamina, ang tulunganon. Kasikas sa kagagyo. Inubanan sa inyong amahan, dapat kasikas. DYKN Online Radio, kasama si Tayteroy, araw-araw kwento. Parang pa lang sa bahay, balita at good vibes, hatid sa inyo ni Tayteroy. Sa umaga hanggang gabi, laging kasama sa biyahe. Balita at good vibes, sabayan mo na, sumigaw tayo. DYKN Online Radio, kasama si Tayteroy. Isang click lang, magkakampi na, linya ng buhay mo, binabasa niya, may problema, isagot siya, iasaran, may pag-asa. Balita at good vibes, hatid sa inyo ni Tayteroy. Oh yeah, sa umaga hanggang gabi, laging kasama sa biyahe. You're tuned into DYKN Online Radio News, your digital pulse on the stories that matter. From breaking headlines to deep dive feature, we bring the world to your speakers 24/7. Stay informed, stay connected, and stay ahead. This is DYKN Online Radio, where the news never sleeps. Now streaming live. Maayong gabi kanatong tanan mga higala. Kumusta? Kumusta to mga kaigsunan diha nguna nga wi kanato? Maayong pag wi sa tong mga kaigsunan labi na mga higala diha sa laing dapit. Kumusta natong panikay-sikay no karong gabi na. Abril mga higalang 17 at 2026. Mga higala mga kawiwi, may pagwiwi. Welcome sa itong tulumanong kasika sa kagabhion. Kumusta ang atong kalikupan? Luzon, Visayas, Mindanao, kutob sa moabot sa atong lanog mga higala. No, kumusta man din taon ng atong mga kaigsuonan karon, labi na mga higala sa mga nagbiyahe. Sa atong mga kaigsuonan, mga higala nga nagawiwi pa karon. Sa atong mga kaigsuonan, mga higala nga nangita pa in taon, mga higala og para pamahaw og papuhon. Sa ato mga kahigalaan, mga kaigsuonan nga nangita pa in taon o kapanihapon karong gabi na. Ang uban mahigala karon naka kuana
No, nakahagok na, nakatagpilaw na. Pero ang uban mga higala in town na nagpunay pa mga higala og pangitag unsay maduslak sa baba. Kumusta ang ato mga tricycle driver? Atong mga e-bike driver? Ang ato mga higala, mga taxi driver, mga kaibigan. Patod pa mga higala nga naglisod na gyud mga higala ang ilang panudlanan. No, matod pa nila mga kaigsuonan nga naglisod na gyud mga higala ang ilang mga bulsa. Nangabuslot na mga higala ilang bulsa tungod sa kamahal mga higala sa palitonon. No, kamahal mga higala sa kininiang gasolina. Di lang mga higala gasolina, hasta mga higalang palitonon sa merkado. No, muna mga kaigsuonan nga maniho-maniho lang gyud ta ani mga kaigsuonan. Sa labi na mga higalas to mga kaigsuonan nga mga driver. Kumusta ang atong mga driver? Ang atong mga jeepney driver. No, ang ato mga higalang driver, mga higalang tarak-tarak. Atong driver mga higala sa magabi. Warag okay na siguro, sumari siguro drive magabi. Why problema ng drive magabi, labi na si Bro Andre Chavez. Kusog man mo drive adlawan o magabi. Samot na si Bro Rosiana Roberto. Nga kusog ni mo drive o adlawan, mo drive o gabi. May pagwiwi na Bro Rosiana Roberto. Shout out ninyong tanan. Nabi na ni kuan po Andre Chavez. Nga bunal ko no dia asa kanal. No, good day bro. Mayuha jud nimo mo bro, lisod bro. Buslot jud atong bulsa ani. Buslot lagi bulsa bro Rosiana, pero dili na to hikalimtan niyo kaya yarok puta ginagmay. Nana man gina, di mo na di yun wag tango na tong yarok ginagmay. Okay, lisod man lisod wa paisod ang bulsa nga di patakayarok porpida. Mo na gingon nga wa na gyud perti pobriha star sana na. Magkalisod-lisod man mga higala bro Rosiana. No, magkalisod-lisod man atong pamulsa, pero ang ato mga higalang pagyarok mga higalas atong alingagngag mahugasan pero may atong alingagngag. Kay matod pa nila kung di ko nahugasan atong alingagngag manimaho kuno tamba. May pagwiwi din yung tanan, labi na tong classmate mga higalang nagwiwi karon. No, may pagwiwi diha nimo Inday Maring. Akong Maring BMet. Gwapo. Sa una pa maning gwapo. Sa una katong wa pagi ko na upaw, gwapo jud kog maayo. Basta walay mo kontra. Di lang ko taparan ni Dodong Brindo del Rosario. Gwapo jud kay kostanan. Pero tuparan gani ko ni Bro Andre Chavez. Tuparan kong Dodong Brindo del Rosario. Nya taparan pa jud kong Bro Rosiana Roberto. Awanha ng laay. Diha ng laay mga higala kay mawa gyud ang atong pagkaambungan. Bahalag di ta gwapo basta kay ambungan. Stilan. Da pag yun mga higala no. Dodong konsihal, atong Dodong konsihal nato kining atong Dodong Brindo del Rosario konsihal sa Tanhay. Mura konsihal sa Tanhay og na sayo. Or sa bais ba to mga higala. Onya Onya Rosiana Roberto mao da sa nalang usa na lang kabuo. Usa na lang kawan. Nala onya anak mo ginang kabuhi na to asahay og nila pa bro Rosiana nga mura ko ganang ligid ko ng mga higala ba. Usahay na suta usahay na babaw. Mani holan tani kay kung di ta maning kamot ato lang nang paumhan na to na ingon ta nga di ta mulihok kay tungod ka mahal sa mga palitonon, tungod ka mahal mga higalas kanang ipalamoy ipainom sa ato ang mga sakyanan. Di na lang pud ta mulihok yun dahil yapon. Di ta pawas paglaom kay nagkaanam-anam magkaos-os. No, kaanam-anam magkapudpod mga higalang presyo karos lana.
Gipanikamutan ning taon na sa atong atong presidente mga higala, nag-jumping jack na ra ba tong atong presidente. Kay matod pa nila mga higala social media nga ang ato kuno presidente kay inaako no gihambin nga sakit. Asa kay gihambin nga sakit nga kuan man to, nag-exercise man hinuon to. No, gihagit pang mga tao social media mga kaigsuonan nga unsa man lumba ta mga higala o ganang jogging. Unsa man lumba ta jumping jack. Lupig mo mga higala. Kay atong kadagkuan sa kahitasan mga higalas dito na sudnon mga higala. Awa na kanunay na nagsige na og jumping jack. Nagsige grabe physically fit gid kayo. Kita ane sige lingkod, sige padako mga higalas atong pabawnan. Muna nga maniho lang kita ane. Oy mayo na yung pagwiwi sa atong 2,000 na live viewers karon. Atong paningkamutan mga higala nga kanunay ta mga higala mailalagig kuan. Taon-taon magud ta mga higala, sige ta mga higala programa pero di na to i-connect mga higala sa kuan Facebook. Di na to i-live mga higala tungod kay adunay mga kanang mga balaod simita mga kaigsuonan nga dili angayan kuno mga higala ipakita o kinini abitaw mga sonata mga higala. Ibaw ka ng mita nga pertika suyaon. Pertika suyaon mga higala labi gwapo kayo ang mga mag-istorya sa Facebook. Gwapo kayo nga malupigan siya sa gwapo. Mao na yung diha nang laay murag maapiki iyang panahon iyang kalaki. Ora mga higala no, atoy kumusta ang atong mga kaislahan day karon no? Atong kaislahan mga kaigsuonan sa Camotes. Kanta mga higala daghan po nagminaw na to diha sa DYKN online radio. No, unya sa ato pud mga higala nga mga kaliwat din hantang kaliwat diha no sa Camotes. Ato po mga kahigalaan diha sa sa Siquijor. May pagwiwi da ninyong tanan taga Siquijor. No, ato mga taga Siquijor ato manang mga amigo. Ato na mga higala, no? Ato na higala da mga kaigsuonan. Inigdunggo na to diha. Daghang kitang mo timbaya diha. Labi na kuyugan ko ni Dodong Brindo del Rosario nga baluarte gyud niya Siquijor. Una nga murag kuan punta mapitik-pitikan mapiskan punta mga higalas kagwapo. Og sa laing bahin mga higala ato atong hisgutan mga higala karon ang kapag kasikop mga kaigsuonan ni kinini ang kadto mga higalang si Salde, no? Pagkasikop ni Salde ko dito sa Czech Republic mga kaigsuonan. No, makaingon na tani mga higala ngayon ani na. Wow yun kayo mga higala kayo ana. Mamanay mga higala ang mamanay mga higala si Saldico, no, maomanay mga higala ang kanhi congressman nga si Saldico nga mo ni mga higala ang nagpa-ukay sa katilingban mga kaigsuonas tibuok Pilipinas nga kadto lagi kuno minalitang mga baggage mga higala, mga minalitang mga bagahe, minalitang mga malita, kwarta mga kaigsuonan. Madaliman kato mga higala nga matod pa kuan kuno to kadto kuno nga minalita nga salapi mga kaigsuonan. Mao kuno to mga higala ang ilang mga nahimo mga kaigsuonan. Ang ila kuno to mga higalang mga alkansiya man siguro to mga kaigsuonan. Murag ila kuno hay tong alkansiya sa ilang pagpaningkamot. Ubay-ubay gud mga higala. Gani mga higala kadto sila ni uban mga higala na ganito babay na priso na dress. Ubay-ubay mga higala di malalim minilom bilyon to pare. Kini mga higalang Pilipinas dili ni mga kaigsuonan kuan kanang dili ni pobre. Pwede na to ang Pilipinas. Pwede dako dato kay Pilipinas kay pwede daghanag sapi. Pero makaluluoy mga higala agad to man taon mga higalang
mga gitawag og kakhatuka. Kupariha pod nato mga higala ba nga mga kakhatuka. Kanang og dili ta mga higala mo trabaho, dili ta mga higala magpasingot, magdangoy-ngoy, muagas ng atong mga mong abot na to mga luha hasta ng atong mga sipon. Dili ta mag-abot ana, dili ta mga higala magkakaog bugas. May ni sila mga higala uban kay aircon niya apaldo-paldo mga kaigsonan. Kita mga higala diri init kay tanan, ang atong ilong napuno na mga higala sa abog. Ining panghingog mo na to mga higala, nagkalanlaing kolor ang atong kugmo. Tungod mga higala sa nagsigig pasuy-suay sa kadalanan. Pero uban mga higala, perpida dagko kay sapi pero patong-patong ng mga kuan, gipatong-patong ng tiil sa lamisa. Pero matod pa nila mga kaigsonan, mas nindot kuno ang kinabuhi sa uyamot. Matod pa nila mga kaigsonan kay ang mga uyamot mga kaigsonan, pwede man mahigala makadiskanso. Pwede man mahigala nga karong orasa mo diskanso sa kog diutay. Pwede man mga higala nga mo kuan kana mo lambiyong pud og maniudtog adto manghingog to sa iyang pares. Mura man mga higala nga ang oras sa puy bantayan nga muhagtok ni ganing alas 12 alas 5 sa mga uyamot amo na ikalipay. Pero sa mga dato kayo mga higala mating tilokon mga higala mo na siguro nga dato hisamot lang ka dato tungod sila ang pagkakugihan mga higala manguhag alkansiya. Mo na mga higala nga wala nasakpan ni gyud in town. Wala gi kuan na. Ambot ka na kanus aka na mo kuan mo lambiyong padog Pilipinas. Mo na gingon mahigalang atangi ang sunod sumpay sa sugilanon nga naguluhan. Ang paghibalik ni Saldico. Na mga higala, umura na siya ka na superstar. Murag superstar ni karon mga higala unya. Abot ka nigdunggo ana mga higala diri sa atong nasod. Di ba kada punsirasan ang mga higala katong kuan katong punsiras mga higalang putaw. Muna ato lang ni mga higalang kuan at nya na to mga higala. Unsay mga sunod mga higalang mawiwian na to. Ato na mga higalang nuntan mga higalang kining iksina. Kining mga iksina bitaw mga higalang ang pagbabalik. Kumusta ang atong mga kigalaan diha mga higala sa lalawigan sa Leyte. Ato mga kigalaan nga nagawiwi diha sa lalawigan sa Bohol. Atong mga higala nga nagawiwi diha sa Panglao, Bohol. Matod pa nila na ba kuno ko'y numero. Siyempre na tayo numero pero dili numero nga kanapustaanan. Diha sa Panglao mga higala daghang nagwiwi na to diha. Pero atik ra. Kumusta mga higala ang mga nag-celebrar silang adlaw na tawhan karon? Ako manghinaot sa inyong kapiskay. Sa kapiskay sa Panglawas, kanunay mga higalang makaremedyo. Karemedyo ba og bugas ayaw mo lainyan yung sabot. Makaremedyo ba kanunay nga atong panginahanglan bitaw kada adlaw. Ayaw lainan yung sabot. Kanang remedyo kay daghang klaseng remedyo. Naay remedyo mga higala kay way kaon karong adlaw. Ya mingon bitaw ta mga higala nga remedyo ko diha manami. Mana pa remedyo ko diha kay gigusla. Ina bang igsoon ba. Manoy pa remedyo ta diha kay lami man itungab-tungab mga higala malior ka. Ay nana ra gyud mga igsoonan. Wa man tay lain na ni mga igsoonan yung nana magini ato mga kada adlaw nga mga panginabuhi.
Mayong pagwiwi sa tanan, labi na mga higalas atong mga kaigsuonan, diha mahigalas Negros Oriental o Negros Occidental, labi na mahigalas atong kaigalaan das Dumaguete, atong mga kaigsuonan diha sa may Bacolod area, no? May pagwiwi niyong tanan. Ako to na lang mahigalas sa moabot sa atong Sibya. Diri mga higalas DYKN Online Radio. Oy, atong Bantayan Island di iPhone, may pagwiwis taga Bantayan Island karong mga orasa. Atong takna mga kaigsuonan, alas 9:19 na. Sa inyong tulumanon, atong tulumanon, kasika sa kagabion. Sa inyong mga shout out mga kaigsuonan, mayong pag-wiwi ni Kuya Barte, ni Kuya Victor Barte, ang akong kuya nga gwapo, akong kuya nga pinakagwapo, akong gwapo kay kuya niya. Kuya, thank you kayo ha. Daghang kay salamat Kuya Vic. Mao taon ni mga higala mo nagmaniho sa ato ang atong ipatutoy mga higalas atong mga bisita og mapuhon. Kung walay tubig mga higala murag uhawon ko tungod sa kainit. Nya ato pong mga kaigsuonan, ato mga kuya mga higala, nga mao pon mga higala intaw nagamaniho. Labi na mga kunoy. O mapuhon kalimot post ito mga kaigsuonan, mga kuya, mga sako mga higala, mga kuya, mga ate bunso. Unyas mga amigo sa Agila. Adunay kuan di ay sa ato ning ipasupot sa mga higalang usa ka aktibidades ang The Port United Eagles Club Incorporated uban sa CBR4 o Central Visayas Region 4 ato magpahigayon mga higala og shoot for a cause o testimonial and shoot for a cause ug mapuhon Abril 18-19 Sabadog Domingo kada mga higala adto paghimuon sa Tubod, Barangay Tubod, Minglanilla dito sa Frontside Club Incorporated. Kita-kita dito mga higala ang atong rehistrasyon niana, ang rehistrasyon nato ana mga kaigsuonan alas 8 buntag. Ato on-site registration nato mga higala. Wala na tay online mga kaigsuonan kay murag medyo apiki na. Plansado na mga kaigsuonan, mga kuya ate bunso, mga higala sa Agila. Nya sa ganahan kaayong ingunani nga mga kalihukan sa mga mahiligon kay shooting diha. Dili lang kay shooting sa basketball, kundi shooting pod mga higala sa kanang mubuto. Toto kita-kita ta dito mga kaigsuonan ug mapuhon. Natay idalit nga kamote. Napot tayo idalit nga saging, napot tayo idalit nga kininiang kanang itlog. Matod pa nila mga higala. Uy, 1,000 ko ang registration. Unya, pakanon lamig itlog. Oy, 1,000 ko ang kanang registration. Unya, pakanon lang mininyo o kininiang saging. Ay, kini nga to registration nindot pitin baratuhan gid kayo ni bisag asa ka mangita. Bisag asa ka mangita mga higala kana nga registration pitin baratuhan na kay na ay. Oy Kuya Big Barte, naka-ready na kuya na ang atong tubig. Oy, daghang salamat kuya ha. Bilibay nga na ko kuya. Salamat kay Kuya Victor. I love you, I love you, I love you. Kuya, salamat kayo niya akong kamote dire. Ako po niluto na kamote na ko dire. Akong kamote dire mga higala nga kanang dito dire. Gikan pa itaw ni mga higala dito sa Land of Promise. Kining akong kamote dire Land of Promise manigikan. Ako ning gikoy-koy mga kaigsuonan ganiha dito sa Carbon. Mahal na magigalag kilos kamuti ang kilos kamuti may gastin maputi o mabayad parehara ko presyo.
Asa ni Magal? Ano natin mahimo? May pagwiwi ni Senior Commander Nobit. No, pagwiwi atong kaubanan ni nag-aksap sa Anti-Crime Special Action Force. Salamat kay pagwiwi ni Senior Commander Panther Nobit. No, maayo pagwiwi, Commander. May pagwiwi ni mong taon niya. Sa mga higala din may higala sa Balaban, no, dengan mga membros aksap niya. Balaban, Asturias, patay mga kabro dia sa Toledo, no, ata dia sa Dalagit, o ata dia mga kaigsunan, no, niya diri sa Ulango Island. Sa mga higala sa Bohol, kanas Bohol, higala kanas Dawis, muraga kanan ni ang Sister Twist Pinkian, murag gimingaw ko anang kuan diha, murag lami nga kada meeting ninyo bitaw nga aduna mo pagkaon nga balbakuwa. Lami kayo na mga higala. Na ambot ka sa kini si Senior Commander Panther Nobit kung nakatilaw na banis balbakuwa ni Twist Pinkian. Perting nindota kayo na, no? Nilang bro og ni sis diha. Tanan na lang mga galas kaubanan na to sa Anti-Crime Special Action Force. Labi na sa atong maabtikon. Kayo very humble kayo ng atong Director Founder Director Founder Sir BJ. Sir Ariel Vanguard Laguna. Kay salamat sa imong pag-umol na mo in town. Imong mga sakripisyo, imong mga nantiguhan, imong mga kaayo, imong kuan sa mua, imong gipaambit diri in town sa imong mga ginsakpan. May pagwiwi ni Hermano Bagani. Shout out kuya. Kuya basig ganahan ka og mapahon kuya. Aduna tay shoot for akos dito sa Tubod, Minglanilla. Magsugod ta alas 8 ang registration. Nang sayo-sayo ta na mahuman ang registration, tira na dayon ta na. Unya pakanon ka kuan kuya. Kana pakanon ka og kinini ang inighuman nimog lista dito. Aduna tay panghatag nga kinini ang kamuti. Natay panghatag nga saging. Naputay ihatag nga kinani ang itlog. Katong itlog monoy orange. Itlog monoy orange ana ba? Nga napagyud mga kaigsunan. Napagyud tayo sa first 100 mga higala. Sa first 100 mga kaigsunan nga kinini ang magparehistro. Adunay nga kutawanan mga higalig sabaw. Kutawanan mga higala ga kinini ang kulating. Bita mga higala kutawan na to nagkape. Kaya naman tayo anli kape ana umapon. Labi na mga higala ang nag-sponsor na to ang GPL Balbakuwa, no, and barbecue. So nindota Kuya Lloyd og si Ate Dayan. As kang lami ang mga kaigsuonan may lag na balbakor magway balbakuwa ani. Mo na ng balbakuwa kanang dagko kayong mga event. Nga sa ato po mga higala nga sponsor mga higala sa kalihukan, nga usapon mga higalang DYKN Online Radio kay kuan man media partner ni higala sa The Port United Eagles Club Incorporated nga aktibidades, tanan nga aktibidades sa The Port United Eagles Club Incorporated naka-tie up yun ni mga higalang DYKN Online Radio. Diha na mga higala kay mga kuan man ma-uptick man kini ato mga kaubanas online radio sa DYKN mga higala. Paspas kay na sa alas 4 kanang DYKN, paspas kay na sa paspas kay na muwi mga higala. Nakantos ki Kuya Ray Hirado muraga nagluto na tong saging ug itlog. May pagawi-wi da nimo Kuya Ray Hirado. Pagamping-amping na mga kauban na tong mga gwapo. O gato pong pariharan nako nga di kayo gwapo. Kanang naras mga tunga-tunga ba. Di kayo bate, di po kayo maot.
Atong takna mga higala alas 9:29 na. Sa ato mga higalang kalihukan o gato mga higalang wiwion karon taon, isgot-isgot mga higala tungod aning mga panahon karon mga higala nga murag nagluib. No, panahon karon mga higalang nagdumili. Matod pa nila mga kaigsonan nga kung nag maluibo na kayo mga higalang panahon karon. Nasa atong panahon mga higala kay ana ko no ginaing danga-danga mga kaigsuonan nga murag maumol nga low pressure area. No, unya pero di man nato mabatyagan mga kaigsuonan atungod kay kininiang ang piting ini mga higala piting lagitinga. Way pamilok mga kaigsuonan ang haring adlaw. Bisan gani mga kaigsuonan og hapon na bisan gani mga higala kanang tingsaw mga higala sa adlaw nagyon mo pagmatyagan mga kaigsuonan nga ang atong panahon apertigo pagpangisog mga kaigsuonan way pilok-pilok. Magmilok pa mga higala katong di kakita. May pag sa akong partner ay pagwi dia ko mayong gabi tay tiroy. May gabi mo da partner. Mayong pagwiwi. Akong partner na si Tony Masayon. May pagwiwi da nimo partner. O may pagwiwi usab. Lawa po kasuroy da amigo da amigo. Wee amigo. Migo Julian Silva Jr. Mayong pagwiwi nimo diha. Kumusta man ang atong mga nilatanan dihang mga udong? Kumusta man itong nilatanan dihang miswa? Chip cook ni karon atong amigo nga si Julian Silva Jr. Mo ni chip cook karon mga higala sa lamian kuno kaayo nga kanaang nilatanang miswa og nilatanang udong. Bitaw mga higala lami kay na restaurant nga chip cook ni Migo Julian Silva Jr. No kay perting lami ako na diha kay kanang kuan ko na murag Japanese restaurant ba. Basin pohon Migo makasuroy ko diha mo suway ta diha og kanang tilam-tilam. Suway ta diha og higop anang sabaw nga imong giingon. Kitaon mitaw na to unsa kalami. Pero dapat naay kuan naay pre nga sabaw. Inigsod na to ba naay welcome nga sabaw. Para nga basin pog dili nila tagaan tag welcome nga sabaw. Kay basin yung di takao yon mo balik tas agi. Ay, may pagwiwi diha no sa atong mga kagalaan. Diha mga igalas na Balbiliran. Salamat kayo sa taga Nabal Biliran. Unyas to pong higala diya sa Palumpon Leyte. Mga higala daghang salamat diya. No nilang ni Manoy Warren mga higala. Higala na to na diya. Kutob na ta sa mga higala karo shout out mga kaigsonan. Kutob na sa atas mga shout out karon. Kay murag init kayo mga higalang atong hisgotan to mga higalang mga init nga mga kasayuran nga nawiwian na to social media. Ang latest day mga higala no. Kadto gani mga higalang naka-wiwi mo ato mga higala das inyong cellphone. Kadto bitaw mga higalang 17 anyos nga batang babae no nga in town na disgrasya in town mga higala nga ang involved mga higala usa ka ambulance nga naghatod mga higala stroke patient. Unya in town mga higala no nakalas gyud mga higala tong batan-ong babae 17 anyos para ba. Unya mag-birthday to mga higala murag karong Domingo pohon mo iyang birthday. Unya mo uli kuno ang iyang amahan. Unya pailan gyud kuno pasakaan yun mga higala kuno og kaso ang driver sa ambulance. Katong driver mga higala ambulance mo
mupasaka gyud kuno og kaso mga higala ang katong amahan mga higala nga umuli ay pa murag hapit na siguro to moabot sa Pilipinas nga nagikan mga higala didto Dubai kay OFW man in taon ning amahan mo na in taon mga higala nga gipaabot pa in taon mga higala ang pagtugpa mga higala sa iyahang amahan aron pod nga makakita sa katapusang pagsudong sa iyahang anak mga higala nga naigo na disgrasya sa usa ka vehicular accident dito mga higalas may flyover mga kaigsuunan sa dito sa kinapusarang bahin sa atong syudad sa Sugbo. Una, salamat Migo, soro niya diri Migo sa atong kananan sa Kinibuya Restaurant. Kini kay buwa. Kinibuya. Kunibuya. Lisura man basahon. Migo oy. Migo, lisura basahon. Pero inigkaon na Migo, awa na lisod. Ang lisod sa kaon Migo kana ra yung bukid. Daghang salamat pod kayo Migo sa imong pagwiwi in town. Atong takna alas 9:35 na. Gamay na lang mahigala ang atong nabilin nga oras sa atong pagpanikay-sikay, sa atong pagwiwi, sa atong paglambiyong sa atong usa ka oras mga higalang pagwiwi. Ano ang atong live mga higala giputol-putol na mga higala tungod sa mga balaod ni Mita mga kaigsoon nga magkausap-usap lagi mga higala lisod kaya. Oy, daghang salamat sa pagwiwi ka na to. Daghang salamat mahigala sa atong takna alas 6:36 na mahigala. Milapas na diyo tayo mga kaigsuunan. Milapas na mahigala 6 minutos. Daghang salamat mga kaigsuunan sa pagwiwi karong mga orasa. Labinas tulmanon inyong tulmanon. Ang kasika sa kagabion. Inyong uban mga kaigsuunan karong gabion na tay tiroy lang gihapon. Daghang salamat ug ako manamilit sa kaninyo mga kaigsuunan sa kagabion. Ang kadaugan way kapakyasan apan kung mapakyas man kamaong mubarog sa kamaturan. Daghang salamat mga higala, daghang salamat mga kawiwi. Sa sunod na sad mga higalang anib sa atong panag-uban. Adto na kunoy. Adto na kunoy. Salamat kayo noy. Babayu. Hasta la vista. Bye bye. Ay kadiot kanahing apas. Napahing apas kadiot. Kuya pre, Jojo Febria. Asa ka ban? Napay mi wi mahigala. Mahigabi na kuya pre. Oy, ato nigid ko. Ato nigid ko kay murag nasuko na ni dire. Salamat kayo sa pagduyog sa atong kalihukan. Kuya pre, ug mapuhon, ha? Kuya pre Jojo, ug mapuhon. Shoot for ako, Tubod, Minglanilla. Front side, Gun Club Incorporated, Barangay Tubod, Minglanilla, ug mapuhon. Port United Eagles Club, Central Visayas, Region 4. Sige, diri na gyud ko. Oh. Oy, Kuya Monax.
Mayong pag-uwi. Salamat. Kuya Monax, Kuya Pari Jojo, salamat. Bye-bye. Milapas.